Mga namarigya sa gawas sa mga samaang sinakwen sa Mandawi, posibleng isibog palayo sa ilang mga tinda sugod sa sunod semana. Samtang istrikto gyud nga 30% lang ang kapasidad sa sementeryo ang mamahimong makaduaw. Ang report ni Faye Marie Dumabok. 30% lang sa gidaghanon sa mga tao ang mamahimong makasod sa sementeryo ning nahibiling simana sa dili temporaryong sirad-an ang mga samang. Kini ang gipaniguro sa mga pulis ug barangay tanod nga nagroving sa 7 ka mga samang sa Mandawi City. Hugot pa nga seguridad ang ilay patuman sugod-sunod simana. Uman-unya sa ilang coordination meeting uban ang lokal nga kagamhanan ug uban pang ahensya sa gobyerno. Matod sa MCPO Director, nga usa sa ilang irekomendar nga way maninda sa gawas sa sementeryo ug 15 minutos lang ang labing dugay nga makaduaw sa mga lubong. Isang minimum health standard lang ang protocol nato, and then among gi-recommend pud na walay magbaligya sa within sa perimeter sa cemetery kay mo ginay makadugay pud na mag-standby sila dito. Mo among recommendations. Apan hangyo sa mga manindahay og bulak ug kandila nga tugutan lang sila kay diha ra man usab sila nagpuyo. Oh, di ara man mi diri ma'am, kay dara man sa kupuyo diri. Ang mga tao magpalit diri, distancing jud. Dili man jud inong magsikit na sila. Tagsar man mga tao kuan diri. Dili ko gusto mapalit cemetery kay ngamon pa niya buhay pamalit og bugas. Wala mi kaunon. Okay lang kami diri. Matod ni Attorney Lizer Malate, pangu sa Emergency Operations Center, nga karong Lunes mahingpit na nila ang lakang subay sa mando sa IATF. There are plans to augment katong mobantay didto o kaning sa pulisad nga mobantay didto. Pero rest assured nga katong gi-schedule na to nga no visitation gud na siya. Uban ni John Sulod, ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak.